Job Kapitulo 34. Unya mipadayon si Elihu sa pagsulti, maalamon kamo og abtik kaayo, pamati kamo kanako, maila ninyo ang lamyang pagkaon kon makatilaw kamo niini. Apan nganong dili man kamo makaila sa maalamong mga pulong kon makabati kamo niini. Anaara kanato ang pagtimbang-timbang kon unsay husto. Miingon si Job nga dili siya sad-an, ug wala siya hatagig hustisya sa Dios, miingon siya. Bisag husto ang akong gisulti, giisip ako ninyong bakakon, lisod kaayo ang akong. Kahimtang apan giisip niyo akong sad-an. Nakakita ba kamug tawo nga sama kang Job, wala siya'y pagtahod sa Dios, gusto siyang makighugoy-hugoy sa mga daotang tawo ug makiguban sa mga makasasala. Miingon siya nga walay hinungdan, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, busa pamati kamong maalamon ining akong isulti, dili gayud mo buhat og sayop ang Dios nga labing gamhanan, gantihan niya ang tawo sumala sa iyang binuhatan, ug pahamtangan sa angay kanya, ang Dios nga labing gamhanan dili gayud mo buhat og daotan, hatagan niyag hustisya ang tanan. Dili ba diay kaugalingon sa Dios ang iyang gahom, gipiyal ba lamang kanya ang kalibutan? Kon bawyon na sa Dios ang kinabuhi sa tanan. Ang tanan mga matay ug mobalik sa abog, patalinghog kamo kanako kon may kaalam kamo, nagtuo ba kamo nga walay hustisya ang Dios nga labing gamhanan, pakasad-on ba ninyo ang matarong nga Dios? Siya nga nagsilot sa mga hari nga walay pulos, ug sa mga pangulo nga daotan. Gibuhat sa Dios ang tanan, busa wala siya'y dapigan, hariman o dato o kabos, mahimong amo kalit lamang ug kamatay ang tawo sa panahon sa kagabhyon. Laglagon sa Dios ang tawo ug mamatay siya, sayon kaayon niyang patyon bisan ang mga gamhanan, gibantayan niya ang mataglakang sa tawo, walay kangitngit nga igong makatabon sa usa ka makasasala, aron dili siya makita sa Dios. Dili kinahanglan niya magtagal siyag panahon, aron moatubang ang mga tawo kanya ug iyang hukman, dili kinahanglan niya mag-usisa pa siya, aron pagpafa sa mga pangulo aron ilisan sila, kay nasayod man siya sa ilang gibuhat. Busa po kanon niya sila og patyon panahon sa kagabhyon, silotan niya ang makasasala at tubangan sa kadaghanan, kay wala naman sila musunod kanya, o motuman sa iyang mga sugo, tungod kanila napugos ang mga kabos pagpakitabang sa Dios, ug gidungob niya ang ilang pangaliyupo. Kon magpakahilom ang Dios, walay makasaway kanya, ug kon molinyo siya, walay mahimo ang mga tawo. Wala gayoy mahimo ang kanasoran pagpugong sa mga madaog-daogon sa pagmando kanila. Job, nakasugid ka na ba sa imong mga salangadto sa Dios, ug nakasaad ka na ba sa dili na pagpakasala? Gihangyo mo ba ang Dios nga pakit-on ka sa imong sayop, ug misaad ka ba sa dili na pagbuhat ug daotan, kay misupak ka man sa kabubuton sa Dios? Makapaabot ka ba nga siya mobuhat sa imong gusto? Ikaw ang angay mo hukom niini, dili ako, sultihi kami unsay imong hunahuna. Ang tawong may igong kabuot mauyon gayod niini, ug ang tawong maalamon nga makabati kanako, moingon nga walay kalibutan. Si Job sa iyang gisulti, ug walay unod ang iyang gipahayag, hunahuna pag-ayo ang tanan nga gisulti ni Job, ug masayran niyo nga nagsulti siya ingon sa usa ka tawong daotan, nakasala na siya. Merebelde pa, ug sa atong atubangan gibiyay-biyay og gipakaulawan niya ang Dios.